Subay sa maong balita, gipahibaw sa Deputy City Director for Operations Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay nga nailhan na ang upat ka mga hamtong nga lalaki nga nalambigit sa pagpangulata sa tulo ka mga tinunan sa eskwelahan sa Banilad Night High School. Gikatakdang pasakaan sila og kasong kalapasan sa Republic Act 7610 o child abuse ug ang usa slight physical injuries karong adlaw. Sumala ni Makatangay nga nagpalaban ang unang mga minor de edad nga gikakontra sa mga biktima sa mga hamtong nga misangpot sa pagpangulata. Gingong nahusay na sagad sa barangay ang unang grupo nga gikabangi sa mga biktimang minor de edad. Apan sa pagpalawom sa ilang investigasyon, natumbok ang mga hamtong nga suspitsado. Gisuta karon sa kapulisan ang posibilidad nga adunay grupo ang mga sospek ug sa mga batan-od nga nagpalaban kanila. Samtang pahugtan sa kapulisan ang ilang pagbantay sa mga eskwelahan panahon sa kagabhion aron mapakgang ang mga kagubot. Miaw usab ang kapulisan sa mga eskwelahan nga ipaubos sa intervention ang mga bata nga nabiktima sa pagpangulata. We are looking also into that because definitely di man na mo laban no kung wala sila relationship like mga kapamilya ba igagawaron sa or aduna ba sila mga grupo sa dito sa sulod sa eskwelahan.